Pinaspasay karon ang mga personahe sa Cagayan de Oro City LGU o DPWH o ubang ahensya sa gobyerno sa pagpanglimpyo sa mga sapa o creeks o drainage system. Una ang ting-ulan, kini aron malikayan ang pagbaha. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gituyok sa mga personahe sa Department of Public Works and Highways, City Engineers Office o pipila ka mga opisyal sa Cagayan de Oro City ang mga nag-unang sapa o creeks palibot sa syudad. Kinikabahin sa Operation Likay Baha na usa ka inisyatibo sa mga barangay officials aron madiklag ang mga sapa, creeks ug kanal sa matag barangay. Girumbo nila ang barangay Bugo sa Cagayan de Oro City. Kinsa naigo sa grabeng pagbaha sa mga milabayng bulan ug sa miaging tuig. Sumala niligan ng mga barangay president Alam Lim nga tinguha nila nga malimpyuhan ang dakong parte sa mga sapa una magsugod ang ting-ulan sa bulan sa Nobyembre o Disyembre. Hindi man ako na ma-perfect pero at least kung naay kalamidad nga kusog nga ulan at least mo lapos-lapos kay balok ka ato mga kanal halos mapuno na gyud. Samtang gigamitan na sab sa DPWH og mga ekipo sama sa backhoe ug payloader ang ilang pagpanglimpyo aron mas mapadali kini. Gilantaw sab kuno sa mga opisyal sa syudad ang posibleng flood control project nga ibutang sa lugar aron hingpit nga masulbad ang problema sa pagbaha sa barangay Bugo. Kahinumduman nga sa Oktubre sa milabayng tuig, gibaha ang maong barangay. 15,000 ka mga residente ang apektado. Nag-volunteer man gud ang mga kontraktor nga motabang ang ilang mga equipments nga sobra makatabang sa syudad kung unsay kinahanglanon, no? Mao na nagpasalamat gyapon sa mga kontraktor. Kauban si Roland Cañas, James Paulo Yap, One Mindanao.